Hi guys, October na po, dali ra kadug panahon. Dali arag panahon oy. September gali gahapon. Hapit na pug Pasko. Sunod sa sunod buwan. Na December na pod. Wala may Pasko dani guys kay kuan man Muslim ang gudani good. Mo na mag-celebrate mig Pasko is dili dani. Nga milaag siguro mig na ay kuan walay dili sa mga Muslim bitaw. Mo mo Pasko dani guys good. Dares among lugar dari among purok walay Pasko kay kuan man Muslim man dani. Atos pikas purok kay purok 4 man mi. Atos pikas purok di na to sa Muslim. Wala gud to mga Kristiyano na ba? Kaya kami ra masiguro dani may Kristiyano dari sa purok 4. Alas 6 na masiguro nun. Hapit na kadug Pasko guys. Ako guys magbutang jud ko pulbos kay arong nabago pa man sa siyang palit. Magbutang jud ko pulbos kay aron di ko man imang singot. Init man udani god. Di matabang ang electric fan init jud kaadto. Magbutang ko pulbos kay arong di ko kadto sington ba. Ako guys magbutang jud ko pulbos kay aron dili ko man imahong singot. Igang man gud kaadto good mong dali ra ta sington. Jud matabang ng electric fan bisag magpa electric fan pa ka igang jud gihapon. Mo na mamulbos jud ko aron di ko man imahong kagwang. Sa kabantay mo guys, wala ko kadyoy upload bitaw guys sa YouTube guys. Silan giubog ko na uga gani kong wait oh. Gasidja. Hilantan ko oy. Gabiwa ko katug. Sige akong mata-mata ja kanong nera ko uhawon. Ja, kung ihi makamata ko. Dahil nakamata ko gabi alas 10. Ja, pagkaman alas 12, alas 3. Yan na. Murag katulo lagi si ko gabi nga sig mata-mata. Nalain na bagad kang damgo mong hadlok mo bangunguton ko ba kay mabadya nang kinaidja. Bangunguton ko kanunay. Ug hilantan ko. Ug dani pa na sa Davao kalintura. Unda kay Bisadya man ko or Buholano, hilanat nga na. October kay ang i-upload sa Facebook kana ra po akong i-upload sa YouTube. Ana bang mga recorded na ba siya guys? Ano na siya i-upload sa YouTube. Sa pagkaman harap pag-upload sa Facebook, kay mo ko ilay ma-upload aron na po ko na ibuhat sa Facebook. Datag sarap ko mag-post ang page. A few moments later. Magkuha sa naman po kog sundang kay magtanom ta og durian. Kinama ko ilisos durian, durian. Ginuko ning ubo di na mi muha. Kuan magtanom tarog durian kay nanam ko tubo nga durian dare mga tulo siguro ni kapuno. Gagmay pa man. Pero tubo na sila atong itanom ro. Kay mo salin sa kuan taig baka gamay na lamang di manguha na pug ko taim na siya guys na. Ano siya gidugmot daan. Naamay na kay mga buo-buo ko. Pero ang tambok kagatong durian nagkatubo bitaw ni dira kadako. That's it guys, mao ni ang kuan. Punuan po sa durian kani mo pa ani sa ibalhin. Darhi ani. Ano sa ibalhin kay arong tambok sa atong gamitan og aig baka. Kuan bisbisan kay tambok kita sa guys. Dapo kuy sa kadurian na ni tanong na sa daan da. Na kani sa guys nada ko na ni si Jana. Durian dapat disagbot ni tubo batasan. Nah, juta karena taik baka. Inuko, gamaya na naman ilukon lamang. Manguha na po si Ruko Unja, nagpangahoy lang magdamo. Na may sakubag rin masulan. Kami sih guys, itungsok na naman sa daris. Taig baka.
Ilubong ba ilubong? Di po ilubong tanan kanira pong dari taman dadari. Kahit kanay mamani mo dahon. Lami magadag na kay kagaling ang tanom guys, kaya di ka magutom. Sila mo palit pas merkado. Mahal na kilog durian dani oy. Mga tagsay sinta na kilo durian. Dahil kinauna ng kaong durian guys, ako ganahi, ako muangay kay murag luod. Pero sa kanandihang ning ko anak ko murag kadugadan ng kaon-kaon. Wala murag ni angay na ko. Lami na balik-balik ang kaon mahalaman. Uy, ning iringa saring-saring. Uy, gino ko ning iringa saring-saring pud ni. Gino ko ning iringa tanawa ra sa lipda nagsilpot. Uy, nagunsa makadana. Dan dapat ko'y usa ka puno guys, tuwaran to ang bakit on. Na may daghan dari nagtanong man jud dagang durian. Kay katong naay ning palit ni og durian, day durian bitaw nga nakukod. Agliso ang itigom da dara ang ipang anam kay sa ako una-una og dako na sila ibalhin og ingani. Kaya arang inagtanong diri dali ra man ni mamunga ning durian, di man ni problema pero dugi-dugay lagi bug ilang tubo. Mangibuhigon man ning durian dali ra sa moturok. Inagtanong dan na ipaibabaw to ni mutungday. Ipailam to ni mong naiturok kay aliso musaka man ang liso inag-isaka dan niya mao to mahimong dahon. Di ara sila guys ya. Ito na yung bisbisan. Apa rin dugangan karong puno. O yuta ba? Naman. Ano po ning ireng adto hilabte. Ikaw may mga tanong man ni ron. Saring nga ara po sa paka paskat po ni iring nga. Saway iring. Duha pa nga natanong guys, dakat to muragi kapo muragi laina naman ko maglabad na magang uog dakos gawas. Diara si Ja guys, mao na ni gahong gitanong durian ganina, kani si Ja, kani og kani. Ja kani din si Ja durian, santol ni si Ja. Ha.